Bayot, I miss you. Kuan nung kwarta be. Kidhat sa. Renz, wapang bayot no. Karon, at ngan tato. Naagit ti kwarta to. Kay bag-ura to nakakwarta ba? May tagnaa to ron diha. Pa! Diri ka paniid! Para mabantayan na to ba? Ah, tama no. Sige, sige, sige. Renz! Renz! Padulong na ang bayot. Ready na ka diha? Ah! Ready na ko ba? Kwarta-kwarta na puntaan ni ron. Mao gid na. Kwarta-kwarta na butaan ni karon. Dugay-dugay na pud ba? Nga wa ta ka kwarta sa bayot. Karon panahon na para makakwarta na punta. Nya. Diha sa ka ha, kay maniid sa ko. Okay na, okay na. Hapa. Sige pa! Pa! Ako rin bahala! Tago na! Sige, sige Renz. Basta, siguruha dyan nga makakwarta ta. Wala na ba tayo palit o bugas karon? Nga, mutagos ako. Nya Renz, okay na ni? Okay na pa! Karon kayo, pangwartahan ti ka. Naa na jud oh, kay kiay pa. My name is Bayot, makalingaw og laki. Hala, unsaan mo kuning kwarta, wala may laki. Hala, kita-kita pa sa 50. Wa ni kalata sa kuha ba? Tawgon be? Bayot, ako di ay. Hala, Renz, naaday ka? Lagi Bayot no, kanina ra ko pinaabot si mga ba? Namiss ko nimo. Ambisyoso mo kayo. Kakwarta akong namiss. Gamingon ko ni Bay para ako ang 50. Bayot, I miss you. Ako na nung kwarta, Bay. Kidhat sa. Atay, dyan yung bayuta, oy. Sige na lang, Bay. Yot! Ano akong gusto? Prince, oh. Salamat, Yot. Okay, Renz, I miss you. Pero ko. Pa, sira ta. Ay, naday siya ikauban, Papa. Tura juday o, nitago juday ay. Ay, okay na day Renz. Salamat. Ala, nagsabot na silang duha. Ako 50 ko. Bayot! Sa sunod na lang kay kapikay ka.